Sa pagsugod sa siyam ka adlaw nga misa de Gallo o simbang gabi sa simbahang Katoliko, subay niini gipasabot ngadto sa mga magtutuo kung unsa bagayod ang pasabot ug bili niini. Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Tradisyon na sa mga magtutuo sa simbahang Katoliko ang pagtambong sa simbang gabi o misa de Gallo sulod sa siyam ka adlaw nga magsugod matag Disyembre 16. Sumala ni Reverend Father Richie Gamaya ang pagsugat sa unang adlaw sa misa de Gallo, sinyalis kini sa pagsugod sa nobinaryo hangtod sa adlaw na tawhan ni Jesucristo sa Disyembre 25. Di Gallo gikan sa pulong manok nga sunoy, no? Mutugtugaok na siya panahon sa kaadlawon. Unya nabatasan sa mga Espanyol nga sa dili pa mo trabaho siyam kaadlaw sa pagpangandam nato sa pagkatao sa Ginoo, magampo sila, mamalandong sila. Maupod na nga kita pod kung mahimo na mga misa mo singbatan. Panahon matod pa kini aron mamalandong. Pagpamalandong nato, pagpangandam nato aron makabiyahe ta, unsa di ay ang pagpaabot sa mahal na Birhen Maria nga padulong na mga nakay, no? Padulong na ipakatao ang manunubos. Nanginaot si Father Gamaya nga pahimuslan ang pagtambong sa misa de Gallo aron magpasalamat sa Ginoo ug alang sa kahiusahan sa tanan. Sa sayo natong pag-agto, kini dili lang nga moadto ta tungod kay natay mga intensyones pangayoon sa Ginoo. Kung dili pasalamat pud sa Ginoo. Indot pud ngatong hinumduman ang mga blessings nato. Bisan pa man sa mga hagit sa panahon, ang Ginoo dili gimubiya nato. Iampo nato ang matag usa ang atong nasod na Pilipinhon aron sama ni Virgin Mary, sama sa batang Hesus, makapahiusa ta, dili makapatigulaan. John D. Esteban, 1 Mindanao.